So hi guys, maayong gabi. So isa ba ka sa naglibog sa trending sa social media na challenge accepted ng mga female? Labi na ang black and white pictures. Then magtag og other friends. So kung libog ka, parihata. Actually, late na ta sa balita. Kay nag-start ang challenge accepted sa Instagram. So sa mga wala Instagram, so dili makarelate. Pareha sa ako wala ko Instagram. Ibalita po ni sila sa mga TV networks. Isa na ang nagbalita ang ABS-CBN sa Facebook. Kaya wala naman sila free TV channel. So unsa man ang naa sa black and white challenge ng mga female. Unsa may naa. Ngano wala may lalaki nga nagpost og nga picture. Kasagaran sa mga lalaki, push up challenge. Wala pa dahil ko na human sa push up challenge, no? Napa ko'y 8 days man siguro. Anyway, ang inyong nakita nga trending karon is an online campaign para sa women empowerment. So women empowerment, klaro no? Para sa mga women empowerment. Pag i-accept nimo ang challenge, so mag-post ka og pictures nimo with the black and white. Wala nag-require guwapa ba nga picture, kung basta kay naka picture then black and white. Women society. So ipakita nimo ang imo support na. So wala dito na mention ng mga lalaki. So stick ra ta sa push up challenge. Last 2016 nahitabo na. Pero ang ila campaign sa cancer awareness, no? Cancer awareness. Karon natuig is all about women empowerment. So mao ra to no. Unta na sa naglibog, klaro na. Good night.